Yo, what's up, what's up? Welcome to my curtain vlog. So, ito sa ta. So, karon guys na akong vlog karon kay adto ta sa Sito to may matang sa barangay Camoboan. So, sa iba tang so guys, don't forget to subscribe my YouTube channel. Na dito sa and my Facebook account, Christian Sulaga. And so, open guys, tara. Karon guys, so naabot na diri sa Sito or so sa dili pa ta mosud guys no kay magsulta ta og balik 50 pesos ang usa ka tawo. So tara, let's go. So karon guys na namin diri sa sod sa Sito or grabe ang kanindot diri guys no. So ang sa wala pa ka ari na mo diri no. So grabe ang kanindot. So naay siya yung mga cottage diri guys pero na pa siya bayad pero wala mi kibaw pila entrance sa ang cottage kay wala mo gud ang igbantay diri. So uban ang mata mo nagsabi tag nindot nga ari on. Tara.
kinsa mo ganahang mo ari diri sa City Turtle. Kaya guys, ug nay mga event o nabay ka ng kaslon or mag-birthday o magdibo, okay kayo diri guys. Sulit kayo ang inyong pag-ari. Grabe nindota. So, ba nindot pa kayo diri, tara. Karon guys, mga ligo na pod mi. Grabe, kanindot ang tubig diri sa barangay Camoboan. Og tinaw kay kasalan guys, no? Nya timing pod nga tao ba. So, tara, mga ligo na ta. So, tara guys, ligo ta. So, grabe kataas guys, ha? Salamat sa iyo pagkanta guys, no? Sa katong wala makaari na mo diri, pulapor din kayo. And good po kayo sa kanang pag-summer. Sa mo naghuman na ning atawang gi atubang karon kaning COVID-19. So, kung mahuman na ni, dindot kay ari guys. Okay kayo. So bago pa niyo channel guys, don't forget to subscribe my YouTube channel. Diri guys ha, and my Facebook account Christian Daga, and Thank you Kabab sa Facebook. And salamat sa iyo pagtanaw guys, and God bless you all. Thank you.